pare ko, heto na naman ako. Lab! Lab! Ayo! Lab! Lab! Lumitaw diri asa mo tong lala. Tagal. Kayo eh. Chat ba may ganiya nga. Makita mi diri la. Mangin siya ng Andre. Aw, am ginakontak eh. Lab! Lab! Asa mo tong lab? Lab! Lab! Uy, Lab! Naram di ka diya? Yes, love. Sus! Pinyera ko nangita ni mo. Yung talanta po ko sa iyong likod, wag ka. Naalagi ka diha. Unsam ka diya, Lab? Nya, Lab! Kumusta man imong papa na tong last kong anay dire? Kuya kay si Papa Love. Uy, promise, ganahan ka siya ni mo. Anak, ganito siya nga. Ganahan ko to imong uyab. Ganahan akong bukbukon.